Disik ka ha? Cancel sa sigurong pagaygahi. Murag iapas man ko. Uli! Boss, murag mali ning lugar atong nagyan ba? Nganong nakaingon man ka? Nahadlo ka? Boss, wala ba ka kabalita, boss? Nga naay tao na pinakagahi dire. Kinsa? Si Sarge? Nakaya ba na ito aning lawasa? Boss, murag gamay man kay ka, boss. Gamay bitaw. Pero testingan yag bangga na itong grupo. Katilaw siya. Sige, boss. Salig ko nimo, boss, nga dili ta mga unsa dire. Salig sa kuha. Kay wapot siya kaila. Kung kinsa ang pinagkakahi dire napita. Sakto jud bitaw, boss. Kay ikaw man pinakagahi dire. Kay ikaw man akong boss. Ana ba? Tara! Sarge, na nagpadulong ba? Kontra siguro ni. Sarge, dagko man na sila glawa, Sarge. Kakaya ka ta? Hoy! Hoy pod! Sarge! Long time no see. Nakahinomdom pa ka sa una? Wapa ko kabalos ni mo ba? Choy! Wa pa di kakalimot ato, Choy! Dihagyo ko nang gigilan ng imong tato ba? Kay kuyaw kayo! Sarge, murag gidaog-daog imong tato ba? Choy! Basig nakalimot ka na kung dili tungod aning tatua, nagkamang-kamang na ka. Ay so, sa nagdaghang istorya. Akong body ray maangkon sa imo ha. Choy, ayaw nginana akong busing ba? Pasigwa ka kaila anak niya. Kaila ko anak niya. Sundalo na. Choy! Murag diha ka na sipya, Choy. Imong body ray maangkon sa kuha. Paukasa. Da! Di basta-basta glawas, oh. Namukog na. Sarge, ayaw pagbinuong ba? Katilo ka ron. Brownie, relax lang, relax! Hey! Boss, natagban mo ka? Sarge, kani isa ba? Mura magchiwawa? Namo na! Shabu pa! Sarge, abusado ka! Gigamayan ka sa mong lawas! Oy, sugay! Mura magwa ka dog food! Sarge, nagpungot-pungot ay ko na imo ba? Ikaw na yung pinakagahid re. Sarge, kung tinuod yung ka nagahi, suwan-unuan mo sa bumbusing. Ha? Taraw nga saglitok. Muna na resulta sa sigig Shabu. Singgol mo sa akong busing ba? Tanawara, murag lamang-lamang ni siya ba? Kaya nakabagnos na. Sarge, pasiklabi ko ko. 1-in-1 mong duha. Sarge, kapula mo kang isip ka. Istoryahan na to ni. Panidisay mong mga body. Basig makahiring ba? Oy, problema na akong body. Nakabagnos na na. Sure lang ha. Nabangag kay na. Boss, paminaw na akong murag ni talaw ka ba? Ay na pagbigya, Sarge. Kaya naluoy ram ka ng chihuahua. Unsay chihuahua? Tarunga mi ha? Oy, brone. Relax ba? Relax. Boss, bigtiin na boss. Disik ka ha? Sarge? Lamia, oy. Na, tanawa, nilubad na. Abi kog astig ka. Bayot man di ka. Unsay bayot? Gusto mo nga sa bayon ta mo? Sarge, sorry kayo Sarge. Abi maguna akong bayot ka. Hugnay! Patay na, murag diskwali na po ng tiradaha. Litsi kang tawa na ka! Gisugo kang panglaba! Naglaglag na ka! Uli! Sarge, diri na to makita ron og kinsa gyud pinakagahi. Cancel sa sigurong pagaygahi. Murag iapas man ko. Uli! Daghan kita tawa na ka! Uli! Gisugo, manig palaba, nilaglaglag na.